Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemangnintan upangku Allah, taufikan tanu Allah, kalimutan Allah, miraut tanu si bulan Ramadan, mapipiagi na tanu, ririlaan tanu Allah, ririskian tanu Allah, pakalilintad nu Allah sumadar patanu. Sumpat manu kagi ya. Discuss tanu makapantag ko kapipi ko ina agu ama. Nausu ina kaysa ko ikmalilit kaon na pemlingo kaya sakita. Nasa kabai, bialilit din na miukit terkaso lagi do miukit kina kagua ni ko ikmalilit kaon. Naiman to mambuay ni balilit terkaso ata kana kaya tapangan kaso kasakit yan. Na erinitan kapman, inimbarumitan ka nga na mga wata ka na, kaya taaman kaso karasayo kinimbarumitan rakawin na akagusama ka. Na lagi do tumambu sa mga mama, manan yan na, diyan nga to, di nga kapakatata na, igira babub ka sakit wata ka. Na lagi do tumambu so, ina kagusama ka. Nagyang to langon makaawida akal ka, handa man ay kapakarapang wata ka, mangkarapang ko lagi diyan, na lagi dito mambu imasuswain na akagusya maka. Isa ko may tukapan. Nagyan ni sabab mga bangsa miya, suwata na, dead now kita ba niya nga pakabalas? Sa isa dunia, dead now kita. Naman sa Abu Hurairah namin ngisi ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, labainin na, pamakos kanyan na plalakaw, na ipanaplakaw niyan na apoy, na umanian ibetada ida po ay niyan na apoy at kada po na babawaan niyan si ina yan na ino mga day pakatiyo puro to kaya balasan yan suina na gusama yan dapat no to mga tiyo puro ay bu ka paka okay ta pakatiyo puro so kambalasing ako ina ka gusama ka na o mga sira na pamimisayan ng siran, pangunguripan siran, na pamasaan ka siran, na maradikan ka siran. Na, ngito biyo kita, malo pakatiupur. So, kiara sa iran raka. Adap no to makarpang. Niyakarani bed no to. Allahu Akbar. Na, kiyasapul andan oro no to, mabang sa amin, na naikasapul agwisa, nagyangaw to, pang doon ka ko mga wata ka. Now, kapadi niyo siya na iwabai. Kapadi niyo so ay maiwadatu. Diyan na so ina aka, ina ukarumang ka. So ama aka, ama ukarumang ka. Mga ama erano to datu ago mga ina iranabay. Apang doon ka kumang wata ka. Di sirang pagurad-urad na di sirang kuti-kundi so antay di makasirbisyo sa nga to maloks. Ngayon naknaba nga kira nga prasaya. Kagiyang nga to adira nga serbisyo ko lokas ay naakaw di na ina ikarumang nga ama akaw di na ama ikarumang nga na lala niran to si ko mapia. Lala niran si ko Taufik. Kami ko miya kasuaswata sa kala ikapadi ko lokas. Nayamiya so ayan na sumapia maliwan nagapaw kita niyang kapagintaw niyang ko dunia. Badi madaklawata, asabab sa mababay sa loks, sabab sa mababay sa ina yan, mababay sa ama yan, mababay sa ama yan na dato, nagyutod nit kaya patanaw ko riyan, ay maananihan na, tiya katamo ko Allah, tiya kapasado Allah, tiya kadaya Allah, tiya ofikano Allah. Nagyagyuti lalan yan, nagyangaw to ka plema nga kumangawata ka, wanda man na ya, ikaso ayrang o kasirbisyo irang kumalok siran, nagyutod ikipendulugon ka kirang umapya kapagita. Again, mga bangsa miya, mga urip ng Allah, isa na namiya kapiya pa-eplem ko ata na malayam sa kasirbisyo sa loks. Again, loks na, ano ka, mga loloks kanubo. Ano tayo apsikit na giyalikod yan, na nagyararabiyan, giyoloniyan, giyainiyan, barang-barang. Dahil nairaraga nga ginawa niya nga, ay nakalilid na sakit, pilagatan, barang-barang na,
Di mapipiagino niya, nagira baka mo makipag-istorya, babuad na kawaan niya na may dawag kaon, babuad na pungalbak niya na may ako ang kaon, na malas ang wala. Kenapa nga si ibu ka pa di sa ang tualoks ka? Kaya maanan niya na kapdi ka pa sa ginoong kakagiti kaptan a okur a balasan rakaw Allah Rabbul Alamin. Na ikasapulo ako dua mabang sa amin nagyang to al-hirsu ala talbiyati talabatihima. Pamakuad na piyang ni iranda ka, nao pamasa ang arak na yaw, o di na pamasa na ang saya, o di na tiro ang arak ni giraw. Basta na piyang ni iranda ka. Na kalipatan ka, chulangon taman asara di nga kalipatan. Kapun ka ito kalipati, nakapali ang man sa puso yan. Naipano ba nga pamanaro eh? Allahu Akbar. Ana sa katawa, manguday sa kukuan, na pagunutan niya sa inainabay. Ababutig takat. Ay, mapuro alungan. Kanabay man ito, pagdaka sa payong-payong, pagdaka sa pedika, motor. Guni nakalalag. Na di niya man karoon mamagag si inainabay. Okay, napapasong niya din. Pwede natin na lagi dupa to plala kami alumba-lumbat. Di niya sibut na nga elokso. Kabay ni na nami abubay sa malumbati kalalakaw na piriginaw. Ando man eh no, loks. Nagutag-utag yung ito loks. Naguniyang puro na mata niya sa langit. Tiyawag yan so Allah, ya Allah, nakamor ka inga ngaya po ako. May sobra. Namiyagin tao nga tawata. Nasukya pa kalala yan. Namiya sakit. Mas melay tanong na sudin so lagi do kinisinta ano na nga to ay ina ba ina ninipatay. Subhanallah. Adin mo sa katawata. Natigwin na yan na ikarita ko na driver yung sa truck. Yan ako iba, driver ako, kasi nga ako kumalayo kakngad na banding nga may iman to. Allahu Akbar. Anong tinapakaunod taong nga, natigil na pag-anas yung unang mga layo kakng sa ni, importante. At yan na di ka pagunot. Kaya importante, di akong gagaan. Kaya may ati mo sira, nasak mo ikurang. Tigil na mag-aambo. Ang eloks na makulit. Allahu Akbar. May taglehagin na niya, may pakaunot yan si ina yan. Dami lokas din. Tutulungan niyan suri Rusya. Tinadu mi alita. Gito na kada adat. Diya ngayon na ka na, patot na, di nga nutok pagkailay. O pamakwad na bus ka, ana ostada ka, ana teacher ka, na yang kami tutunog. Napi amialit kad ngusungan ka na banga keroy baka pengiro si koras ka. Kaya ka. Kaya ka. Nakagini na si ina ka, malautang ka. Kagini na si ama ka, malautang ka. Na gigirawin ka churiros ka, kapaki si sinong ka, na mialit ka, Allahu Akbar. Dito mapi. Anay ko na mawiti yan si isang ito, mga layok yan, si ina yan, na tiging tiko na ina yan na, auta o nga sibu amay. May kumbalingan na bang o si di auta. Nalika ngo ni ina yan ang ito truck, kamaliho, na diyas lang yung mata yan. Nami olog. Kagiti nga gan si wata yan. Diyas lang, yung anmaga nakapaliw niya. O tuulumin yun, nagunian likan sa truck, nagunian kiyapta, nagunian inidulog ko po na niya, Allahu Akbar. Inidulog ko sungan niya. Nek mo miya tiro ina yan na nao kamor ka anak sa kadat. Na tumiyaro sa nga tawata. Damati kaya tawagan si ina yan. Mereng sa cellphone niya. Tiyanay ka, tigyan na wata ka sige ra, tigyan na way. Natigyan na miya di grasya sa truck. Ha, na miya ka pala lagoy. So ina daabagariya na miya ka para sa taxi. Namiyaw man yan si wata yan na si sa hospital. Namiya paralyzed. Namimbalingan sa Britanan.
Nanta aerominita nung piperoman. Barinita nung pagarinian na barinita nung mga layokyan aerominita nung peruman. Abdi rin serbisyo pekakanon, pemangunabon, paguna sukma suina yan. Au ba di suina yan na mialoks? Allahu Akbar. Namur ka ono to Allah. Ininin miya kalatulan ka kasabab kay na akagusya maak. Naimanto na di nga kinang ka. Pagatuan kasiran, may ito buna. Kaya lipatan kasiran, subhanallah. Diyan na ikasapulo ago 2. Ikasapulo ago 3, mga bangsami, mga oripon Allah, nagyang ito, obangkas ka niyang kapramisiya, di nga bu ituman. Pamakwa na promise ka na, panamaringad ni mituman ka. Kenapa aya kepikirian na busy ka? Aya kepikirian na inindirenon ka, gaya mialoks. Kenapa lagi do mga layaw ka? Kenapa lagi do karomang ka? Aso karomang ka, igira ako ang maungangan na anami promise ka na dangami tuman na ayam aptero haginaw niya na miya busy. Na sina ka gusama ka na ayam aptero haginaw niya na inindiray nun kasira. Rata-rataan sa ginawa, suina gusama. Batabi labay gira miya loks. Apya sudah maloks na malbud kirata ginaw niyang kota yan. Igira sotean na miya katon sa mga leokian, miya katon sa karomanian na malbud kirata ginawloks. Kagayap ka pikirian na kaya lapisan. So babaya account. Igira mapipikirian na na promise ka na napasad ka na dangatuman kepalian ho puso yan. Nagira kaya palian so puso yan na biyentaan mambuso kuan. Lalan kasi ko surga. Biyentaan sulalan kasi ko surga. Ikasapulo agot lo mga bangsami nagyang to igira miatero so kaya pakasaksis ka mga successful o kapag intaw ka na siingap senditeng ko supporteran ka. Mana niya neno miya kapasad tigka ka support track ni ina support track ni ama. Mga supportive sira na parents. Maaloy so ka bright ka. Tapi yang kay parangay na tika ini tarbiya rak ni nilayam rak nung balaloksak. Maaloy so kaya pakala kay tamok na tika supporta ko balaloksak. Maaloy so kaya papasad ka kaya pakadiploma nga kapasang ka na tika support rak nung balaloksak. Dup ka bubaya sira. Kaya ginawa yan. Apya di benar. Apya di benar. Napkubaya ginawa na nagiging na loks na kesana nira na ipagandisan nira ng mga leo kiran to kapya watera. Kaya nga manaan na mga watera na mga papasanga. Kandid ni kaya patutuin na ira na gusto mga leo kiran. Barat nagyang na sakan at teacher ka. Nawata ka mapya. Makatuto na ka no ko mga teacher na discuss ka na swata ka hafid, swata ka amorit, swata ka ustad, swata ka amorit sa Saudi. Ay nga bundiskas. Lagi do ipagandisan ka, mapipi aginongan. Kaya suko-sukodan, akape kaplok-lokas, na ad na sabab, ami pagandisan nga loks ka. Na kaya sukodan mambu karata ikaplok-lokas, na ikaya, o loks ka, ubab ko ilo yung aran ka. Kagiya, drug ka, o mababaya ka mamarag, mababaya ka sumpaw, di ka sumbaya. Na kaya sukodan o to, kawaraw nga sa loks ka. Na kaya sukodan man, nabalas ka kung bala loks ka, nagira, pagkababaya siran, o man maalo yung aran ka, pumantog ng mga tao, pagkanagiran, pumantog ng mga tao na, miya ka piya-piya na nabalas si kung bala loks. Nagyanan mga bangsami, mga oripon Allah, kailangan nagiraad na mga successful ka na di nga plipati ay kaya sabab pa no na sumbala aloks ka. Kaya problema ay gira na maaloy sa successful ka na singay pa sinditsi ko kuan. Matagar ka pumugay sa diakat. Ayap ka buga nga niya sa diakat na tiga mata na o di ko niyam kadogi guwanin na da kibedakat. Sumigir ka sa ating mga talong pa, ini pa masakan yan sa pantalon, nagituy, lalayo na kap ka aloy. Nag-iangay ang bala aloks ka, arinitang kairan na, pipipi ang kairan na, ini kap di kairan na, kilpas, so kapag aloy ang kira. Subhanallah. Ika sa pulo ako,
Telo mga bangsami kasapulo tuago pat. Nanay kasapulo ago lima nagyangon tuwa la tujadil huma wa in kunta muhiqqan. Api benar din so tindig ka na di ka sira di ka kira di pakai dibit. Di ka kira di pakai gidala. Inon tabu may ko patiron ka kiran so mapi asimba barat na disiram sembayang. Naipsugo ka kira na umi sembayang ka. Abi sembayang ka. Tidak nadi. Nabay mo pa kasul sa surga na di sembayang. Mau to namanya tang takdas kay korek. Nasira na ribat. Na di pa nga pa kaya baka ranak. Kakapdi ka kumbala loks ka na ano man ay kapasembayangiran. Sa din sa sulok siya na di sembayang na piyabayaan niya na danian mapakasembayang. Dan yan langan na sulangon na bali o so panagundaman niya na manay kapasembayang loks siya na dagagaw ni halok siya. Nakaraw niya na makanaraka sumbala loks siya. Ay dapat na lang o plano nga na langan ng ano manay kapasembayang. Ay lasta alas ka na dua. Pang nika ko Allah. Pang nika ko Allah sa turuan sira no Allah. Lagi iya kira ko turuan na su Allah. May sabi pro mga bangsa miya mga urip no Allah na benar na di ka kira nakipendibit na bil hikmah. Mau nga. O na dip sembayang na dulo na kasembayang na kiarangitan. Bakad pa mo kiarangitan. Marata kawata. O ba ikaw na pangipo ang aliko diyan na lang nakuan yan, lang pungalbo ka niyan na di ngalbo ka. Lang suguan ni randa ka na di ngalbo ka. Kamay ko may lairan na kabubayan kasiran na si pendulun ka kira na mapya, kapag sumengiran, kapag pamoseran, kapag nakiran mariba, kapag nakiran sa kanana 5-6, na inisapar ka kiran, kapag nakiran bida, na, perhati ang kairan. Kaya may liran na kabayaan kasiran, mapiaw kita ka pendulun na ngakiran. Igirap man na bakiran miyaki pesunga, miyaki dibit, na pemaninta ang kairan. Pemaninta ang kairan. Teplis ang kairan. Pagkaawa ang kairan. Ikagud kaira. Nagyan ni kilaysan so kape o takawata. Nagiraad na diniyo pa kayo nan saka agusi na aka saka agusi ama aka na matao ka mukito ando man ay kakumbisa ka kumbalalos ka. Balasan tanong Allah sa madaklama pian na inukap sumbatan tanong bu kaya sa pulan tanong ron nagulima. Salam na miskanusan langon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.